Salamat Brother Yuli sa imong paambit. O may gabi kayong tanan. Ay gabi. Yung nagkagamay man kita. Mao lagi. Nadaan Kaya lang ang panahon nga may di panahon nga di nato nahibawan ng kapilinggan ba. Pero mabalik kasi sila. Sana. Anak ang gini, lalo na yung tulog sa tigog na pinag-iwan doon. Sige, sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mula nitong amahan, padalay ng balang Espiritu, magagiyang ka namo, diya sa putulong, diya sa mapulong sa ginong mga putulungan, diya sa simbahan. Tabangi kami, Lord. Naunta, nagtuog sa mga una-una, hindi mga pagtuog sa balang kasunatan o paguyang pinagi sa buwan. Ining tanan ng ipangayong pasalamatan, pinagi ni Kristo ang ginooban sa mga mahal na dirimayan ng mga santo sa langit. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Amen. So mayong gabi kayong tanan. Ang topic karon nag-isgot kini o cardinal virtues. Unsa may cardinal virtues? So may sumpay na ni kang Cardinal. Cardinal virtues. O itawag kini hymns virtues. So sa Bisaya pa, maayong hiyas. So, unsa may hiyas o bertud. Unsay bertud? So, atong mabasa sa Catechism Catholic Church, paragraph 1803, puna ang iyong nahuna sa mga butang na maayong angay dayon, sa mga butang na matuod, amili na matuod, putlia ug matahong nga alam dun. So, usay ingon niya sa Filipos 4:8, puna ang atong nauna sa mga butang nga maayo. So atong pasbutin ay naglikta pagunungan mga daotang mga buhat. So, nga maayo, sa maayo nga makapalipay sa atong Ginoo. Asa mabasa Filipos 4:8. So, matud pa sa paragraph 1503 nga ang bertud sa usa ka makununayon ug lig-on nga disposisyon sa pagbuhat og maayo. So, maugid ang ipasabot nga ang bertud mao ang pagbuhat og maayo. Kini dili mapahimo sa tawo pagbuhat may dili sa paghatag usab og paghatag usab sa iyang pinakamaayo. So kinahanglan kita mohatag ang pinakamaayo. So pagbuhat og maayo mga butang ini kalibutana. Ang taong bertuso mahilig ngadto sa maayo uban sa kanyang galamhan ug espirituhanong dahog. Siya mangita sa maayo o mupiling ini diha sa makita nga lihok. So, unsa may ang bertud? So, ang bertud mo ay nagpuyo sa aron ay sama sa Dios. So, ang bertud niya ay nga mao aron mahisama sa Dios. So, mahimo kitang mabalaan kung magbuhat kitang maayo mahama kita sa krus. Kay Dios balaan usa kung magbuhat og maayo mahisama kay kita sa Dios. Mga tawhanong bertud. So, unsa man yung mga tawhanong bertud? Matod pa sa paragraph CCC paragraph 1804 nga ngayon ang tawhanong bertud mao ang hubog, mao ang mga hubog nga batasan, lig-on nga disposisyon o magunanayon nga pagkahimpit sa salabutan o kabubuton nga nagpando sa atong lihok, nagpugong sa atong mga kaigon. So mo na nga pagpugong sa mga kaigon, magiya sa atong paglihok sumala sa rason o pagtuo. Sila ang mga bunga sa liso sa maayong buhat. Sila nag-andam sa tanang kahog nga ang tao alang sa pagkahiusa sa Diyos nung gugma. So kailangan naata sa Diyos nung gugma. Unsa kaning cardinal virtues? May upat ka cardinal virtues. Una, ang upat ka
virtue nga gitawag kini cardinal virtue. So, may upat ka virtue na upot o nga virtue nga gitawag o cardinal virtues. Usa man kini. Ang una gitawag kini providence. Providence. So, usa may Bisaya ang providence, pagpanabot. Ikaduha, justice. Usa man justice, justisya Justisya. o katarong. Ikaw tulo, morning, fortitude. Usa man fortitude sa Bisaya, kailo, kaiso. Ug ang ikaw pa ang temperance. So, usa man temperance, pagpugong. So, manay mga cardinal virtues. May upat ka cardinals virtues nga isip usa ka doktrina sa atong simbahan nga hangay nato buktan. Matod pa sa Kalam 8:7 nag-ingon diha ang tanang mga dalaygon kiniya bunga sa buwan sa kaalam. Unsa no? Ang tanang dalaygong kiniya bunga kana sa buhat nga kaalam. Dalaygong kiniya. So, maayo nga kinaya. Buhat kana sa kaalam. Kinsa kini kaalam? Mao kini si Kristo. Ang hustisya o kaisog ang pagpugong sa kagulingon o pagpanabot mo ni cardinal virtues. Kini mao virtue nga gidayeg ubos sa laing ngalan diha sa daghang pasahi sa kasulatan. So daghang pasahi sa kasulatan. Ani kita sa providence. Kung sa maning providence, right to judgment, ability to decide what you for benefit of your salvation, the glory God. So, kini providence, nagpasabot ini pagpanabot o pagbantay. Mao kining virtue nga moanad sa paggamit sa rason sa pagpahipiyo sa atong matuod nga kaayo sa atong matag sirkunstansya sa pagpili sa mataro nga paagi o pagkampot. So kining providence dahil mo ni pagpili sa mataro nga paagi sa mga butang nga ining palibot. So, magpili sa maayong butang atong makita diri sa kalibutan o sa atong palibot. Matod pa sa Kaalam Panultihon Kapitulo 14 versikulo 15 nag-ingon diha ang maalamong magbantay sa iyang lakang. So, kung malamon ka, magbantay ka sa iyang lakang. Kung malamon ta, so, masabot kayo na to kung nata sa gusto nga kaalam, magbantay ka na di ta makapasakit sa atong isikatawo, di ta makadaot sa atong kinaiyahan, di kita makaguba sa mga di kita makaguba sa usa ka pundok nga ya sa simbahan kung maalamon ka nga usa ka tawo. Busa sa 1 Pedro 4:7 busa pagpugong o pagbantay kamo sa inyong kagulion aron makaampo kamo. Unsa? Magpugong o pagbantay kamo sa inyong kaugalingon. So, magpugong o magbantay ka sa inyong kaugalingon aron unsa may sunod? Makaampo kamo. So, kanang pagpugong di ay dili ta decide so ambag ang mga problema nahalang atong nadaon o bantayan kayo nga dili ni makadaot sa atong kaugalingon. Muampo tadaan sa ampuan nato daan kung maayo ba ni nga angay nato pagabuhaton. Ang providence
nga rason sa paglihok matod pa Saint Aquinas. So tulid na lihok nga paglihok. So man na di tulid ka palihok o so na di tulid o na apoy tulid ka palihok. Matod man nga ang prudence adunay tulid nga mao ang tulid nga paglihok. Masabot yan na to nga atog yun ang ginahuna nga usa ka nang malihok nga matarong. Dili sama kini sa kahinay o kahadlok sama sa pagluluha o kawalay klaro. So, dili na to madudahon o walay klaro. Gitawag kini aulica virtuum, nagpupot sa linda sa bang virtud. Ang taong mabinantayon na ibalos o mapakaom ang iyang palyong subay sa paghukom. So, o ni mga paghukom, mabinantayon yun sa matag witness nga maminaw sila, mapuntayon sa asa napita nga hindi ang ngay hukuman. So, muna ang uban sa panabang ni Alberto paggamit sa mga prinsipyo moral. So, gamit ang prinsipyo o moral sa kinagsanat sitwasyon. So, muna ang prudence nga Cardinal Picho. Ikaduha, justice. Unsa ang justice? Matod pa sa CCC, Catechism Catholic Church, paragraph 1807, ang justice mao bertud nga moral naglangkob diya sa kanunay tanon sa kabubuton o pag-unsay angay ngadto sa isig ka tawo. So tarunga paghukom unsay angay sa isig ka tawo. O kining justice ang punuan nini mo ang Dios. Ang justisya ngadto sa Dios gitawag kini bertud sa reliyon. So, kung naay justisya ngadto sa Dios, kung ang justisya nagpunti ngadto sa Dios, ang gitawag kini justisya sa reliyon. Bertud sa reliyon. Mo ang justisya gitawag kini reliyon nga pang justisya o justisya nga justisya pang reliyon nga justisya o bertud sa reliyon. So ang justisya sa isig ka tawo mahimo nga pagtago sa tungod sa matag usap o sa pagtukod sa kauhanong relasyon. Usa man ning kauhanong relasyon diha sa kahusay o pag-ugma sa angayan alang sa matag tao ug makaayo sa tanan. So mao na nga ang justisya dili lang kayo sa katao ra maoy maayo, ang makaayo sa tanan dili kay usaray makapahimos. Ang taong matarong kanunay nagisgutan sa kasulatan. Matod pa sa sulat sa Leviticus kapitulo 19:15 na ingon niya, ayaw kamo paghimo o dili matarong nga hukom. Ayaw sa panlupit sa mga kabus o mga adunahan. Hinunuha hukmi sa matarong nga paghukom ang inyong isig katawo. Unsa? Hukman ang imong isig katawo sa matarong nga hukom. Muna yung nasulat sa Leviticus 19:15. So, walay pabor-pabor ba kung sa'y katarong dili kay kanang paghukom kung naay murag makapasakit sa imong kagulingon na ikaw usa ka mahukom, mugapit ka sa pikas, mo abibay ka sa pikas, mo na kay labanan dili na mao. Ang gusto ang matarong mahukom. Sa may matarong mahukom, kung unsay gusto mahusliya, mao gyud nanay hukom nga ipadangat imo dili kay sama ng mga hukom nga mulaban sa uban nga mao'y ikasuhan na mulaban noon. Why gilabanan? Sana muna'y matarong hukom. Why gilabanan nga both party and other party. So, why gilabanan nga
usa kini nga matarong nga hukom, mo ni ang tawag og justisya. Ngayon niya sa Colosas 4:1, mga agalon, ayuha pagdumala ang inyong mga ulipon. Atagi sila o angay kanila. Hinudumi, kadunay duna sila'y kamoy agalon dito sa langit. Busa kinitin, kita, unata sa mga pupanulay natin, kuha namin, kung sa'y justisya ang kataro, sildukan o hustong sweldo. Dili kay pabalik-balikon o sunod pa sa mana ko pagkiguan. So, ang justisya, katagan o hustong sweldo, dili apihon. So, muna ang justisya. Kay, naingon man, hinunumi, aduna kamoy duna, usag kamoy agalon dito sa langit. Dili nagpasabot nga, kung kita agalon dito sa kalibutan, nagpunting na sa atong kagulinong pagkagalon, wala tahon na nanapay, labing labaw pang agalon tuas sa langit. So, kinahanglan nato nga, dili kita magbantay ta sa atong magbantay ta sa atong pagkaagalon na dili kita injustice sa atong mga ulipon. So, kinahanglan atong mga amit o atong mga katabang, atong hatagang gustong sweldo, hatagang gustong katarong sa iyang maghatag dio, kumahimo atong pasimbuahon o adlaw Domingo. So muna ang justisya para sa Ginoo. Kay di ka muhatag ana, labay labaw pang labing ulipon. Nga maoy muhukom kanino, nga mao kini ang agalon nga mao dito sa langit. May labaw pang agalon nga maoy labing himpit nga muhatag o justisya. Colosas 4:1. Muna ang ikaduha nga cardinal virtues, prudence. Bertud. Ikatulo, mo kini fortitude. So, unsa may fortitude? Mo kini ang sa Bisaya kaisog. So, mao ang bertud nga moral masiguro ang kaliwala sa kalisdanan o sa kapadayonon diha sa papangita sa kaayo. Unsa? Mao ang masiguro nga bertud nga moral masiguro ang kalig-on ug taliwala. So, adunay lig-on nga pundasyon. Kung unsay mga problema o pangkalisdanan na aka musapupo kanunay mo padayon sa mga bisan sa mga problema o mangita o kaayo. Mangita sa kaayo. So, unsa man ang kaayo, mo kini ang kaayo ngadto sa Dios. Kaayo nga makapahimaya o mapakaigugma sa Ginoo. So, unsay kaayo nga kita bisan sa nining maong nagkausap nga panahon nining kalibutan, daghang mga pagsuway sa atong mga anak, padayon kita nga walakad sa Ginoo. Pinaagi sa pagtuo bisan ang atong mga balaw, mga asawa, musupak sa atong nining pagiya nga pagtuon apan maisugod kita muanhi aron pagpamati sa pulong sa Ginoo. Mausap ka na ang kaiso o fortitude nga bisan kung may mga problema sa atong kinabuhi, lig-on kita moari o magtuon sa balaang kasulatan. Bisan kung sa pay mahitabo nga ning kinabuhi andam kita muampo o mualagad sa Dios. Mulig-on kita bisan sa mga pagsuway na ninigihatag sa atong Ginoo. O ang kita makalahutay ni paghiya. Unay, kaisog. Ang bertud sa fortitude mapahimo o mabuntot sa kahadlok. So,
tugon nato ang kahadlok. Kung nakatag kaiso, imbes mahadlok ta, so butugon nato ang kahadlok nining kinabuhi. Kung say kahadlok nato kinabuhi nga, isa may nangata nining nakadrapin na panahon karon nga murag ang mataw lisod na mamati sa pulong sa Ginoo, dili na maminaw sa pulong sa Ginoo. Apan naagya punta, bisan pipila lang tiya punta, naagya punta nagatakot o dili kita mabuntok kay natay kaisog bisan sila wala sila maminaw, kita padayon nagyapunta nining pagtuon kung pag-alagad ngadto sa Ginoo. Padayon lang kita kay mao kana ang kaayo para sa Ginoo. So matud pa sa San Juan Kapitulo 16:33, ngayon nga ang Ginoo mao ay naghatag kanato kahom ug kalig-on. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay gidaog ko na ang kalibutan. So mo na kung naay mga pag-antos ning kalibutan na mga daotang mga balita, mga daotang katalagman, mga daotang panghitabo, mga sa atong pamilya, sa atong lugar, sa tanan nga mga dapit nga may mga makuyaw nga panghitabo, liguna ug ayaw kahadlok kay ningon ang Ginoo sa ulot sa San Juan 6:33, ayaw kamo kahadlok kay gidaog ko na ang kalibutan. Unsa? Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kamo kadaog kay gidaog ko na ang kalibutan. So, unsa pag-iha gidaog na ang kalibutan ni Hesus? Unsa pag-iha? Kaya pagpasakit o Kapasakit sa pamatay sa krus. krus. Yan sa kamatayon sa krus, muna nga kita maisugod sa pagsagubang nining bagong nakabagong nga dining kalibutan karon nga nakabag-o nga halos tanan nga nagkakuwang nagpagtuo sa Ginoo. Kay kalibutan na ang ilang paglantaw mga makita ra nining kalibutan. Bisa kita kapadayon sa pag-alagad, dili kita mahadlok kay naa anda mo sa pupo ang atong Ginoo dito sa kamatayon sa krus. Kay luwason gayon kita. Mo na diya sa San Juan 16:33. Nga kung mahimo ang tao sa paglikay sa pagsalit sa tao sa pagsaligay sa Diyos sa iyang Ginoo aron paglaban sa makaturang tumong. Ang Ginoo ay naghatag kanako gahom o kalig-on. Kinsay naghatag? Ang Ginoo. So mo na nga kinahanglan atong saligan ang atong Ginoo nga maugyoy kanunay maghatag kanato gahom ug kalig-on. Murang maisog kita mo sa gubang ni nga problema labi na sa atong politikanhong panahon kay kinaiyahang panahon sa mga kinaiyahang panahon ang linog, bagyo, baha, sumona ang di kita mahadlok, maisubong kita sumona nga naatay kaisog mo sa gubang sa mga kuan sa atong Ginoo, mga pagsuway sa Ginoo kay batud pa sa Ginoo gidaog na niya ang kalibutan. Ikaupat mao kini ang temperance nga Cardinal Bercho mo ni una mao kini prudence duha fortitude o ikatulo justice ito ikadua justice kadua katulo fortitude upat ani temperance. Unsa man ang temperance? So pagpugong
Kini mao bertud sa mura sa pagpugong dani sa mga kalipay nga mohatag og balansi diha sa paggamit sa mga butang nga binuhat. So, pagpugong sa mga kalipay nga maghatag o pagpugong sa kalipay. So, pagpugong sa kalipay dili mahinubra nga kalipay nga maghatag o balansi nga kalipay diha sa paggamit sa mga butang nga binuhat. Unsa man yung mga butang nga binuhat? Ha? Unsa man yung mga butang nga binuhat? Mao ni mga binuhat nga naa ni kalibutana. Tanang makita nato ini kalibutana mga binuhat na ni Ginoong Hesus sa atong Ginoong Dios. Binuhat na. Di na to na palabian o gamit nga makapadaot sa atong kinabuhi o sa atong kinaiyahan. So, pagpugong di na to pasubraan. Adunay balansi makalibot sa mga kinayahan, sa kinabuhi, sa tanang mga binuhat na nato makita. Kini masiguro sa pagmando sa pagpuputol sa ibabaw sa kinauyukang lihok. So, lihok sa atong kinabuhi. Magpantay sama sa tinguha sulod sa unsay lungganon. So, sa may sulod sa lungganon, mo ning atong mapaninaw. Ang taong mapinungganon motumong sa gusto sa paingon sa unsay maayo sa pagupot sa hustong hukom. So, ano na yung paghupot sa hustong paghukom? So, kung naka sa mga mapungganon, maka-decide ka sa unsay hustong hukom para sa atong kiniyaan, mga butang, sa atong kinabuhi, sa atong mga palibot na nilibutana nga dili makadaot sa sugo sa Dios. Mato pa sa Sirach kapitulo 5 versikulo 2 o kapitulo 37 versikulo 27 ngadto sa 31 nagingon, ayaw pag-una nga ginahanglang imuhon na ang tanan mong gusto. Ugunya gamiton mo ang imong kusog diha sa pagpalipasok sa kagabubuton. Nayuban, ako pagkasunod nayuban yun na to nga duway pagka satisfied. Ang gusto na lang, ang puno lang ang tanan. Murag way labing labaw pa ba? Wala ibawin. Wala sila masayod nga napay labing labaw na ning kinabuhian mo ang Diyos. Nga gusto doon na lang nila ang tanan nga makapahimaya o makapalipay nila. Wala ibawin nga sa tuk-tuk sa minuto sa oras pinito silang kuwaon. Wala papugong sa pagsugal, pagtrabaho, bisag adlaw Domingo trabaho, walay pag-adto sa pagsimba sa adlaw Domingo kay trabaho makakita kwarta apan sa matag wa hibawi nga kita wala ta masayod kanus at kita kwaon o mo nang paagiha nga wala dili na kita makaalaga o makaalaga sa Ginoo, maka-imaya sa Ginoo. O nga atong nunaon nga dili ining kalibutan na dili akuha ang tanan. Masabot kayo nato nga naapay labaw nga ubang nangihanlan nga kinahanglan hatagan po sila bahin o gahin. O na diha sa Sirach kapitulo 5 versikulo 2 nga dili kabuuto nato ang tanan. Kay nasayod kita nga naapay uban nangihanlan. So nayuban dito nga nasubrag ako tanan
pagtugunan na lang tanan sa gobyerno? Ha? Isang na sila nagtrabaho sa gobyerno? Ayuda, ang uron, i-appeal ko sila kay nasa ikuan, ngayon ko sila. Ha? Muna gitawag ko, pagkabuot, way pagbubong sa pagkabuot. So, ayaw ko na nga kinahanglan umamahon ang tanan mong gusto. Gusto lang imubon ang tanan. Unya, gamiton ang imong kusog diha sa panimbasok o kabubuton. So, sige kag panimbasok. Way pangalagan sa Dios, way pagsimba, way pagampo. Kung ay adlaw mga nang pahuway, wapon sa sugaran, sugalan. Ha? Wala na nasayon kita na hatagan usab nato ugahin ang atong Ginoo. Ang pagpugong sagad nga gidayeg diha sa daang tugon. Diha sa Sirach kapitulo 18 versikulo 30 nagingon, ayaw pagawong sa imong kaulag, pugni ang iyong mga kaibgon. So, naalay kong mabasa na to, bayan sa kaulag o pugni ang mga kailuggon. So, magpugong kita sa ato mga kailuggon. Gusto ni kailuggon? Kailuggon na sa ato, dili makita ng mga binuhat ni kalibutan na. So, adunay pagpugong. O gitawag ini sa bagong tugon o moderation. May mo kabubuhat anak pero di nato moiluhan. Moderation ba? Hinay-hinay. O sobriety. Kinahanglan kita magkinabuhi na papilongganon sa bulion kumataron na Diyos nun. Nasa mabasa Tito 2:12 nga magkinabuhi nga mapinungganon sa kagulion sa matarong na Diyos nun. Maunay husto na paagi kita na aning kalibutan na papunganon kita sa kinabuhi. Ang maayong pagkinabuhi dili lain ang maayong pagkinabuhi dili lain mao ang pagigugma sa Dios uban sa tibok nato kasing-kasing sa tibok nato kalag. So, inalang kita may gugma sa Dios atong tibuok kasing-kasing, tibuok kalag o tibuok kusog. So, kung sa may buot ipasabot din nga kung naa ka mahigugma ka sa Ginoo sa tibok na itong kasing-kasing, ang way na itong ginuna sa itong kasing-kasing, maog yun ang pagsunod sa kabubuton sa Diyos. Kung sa may kabubuton sa Diyos, mao ang pagtuon sa mga sugo sa Diyos, pagtuon sa mga pagtulunan sa Diyos, pagsimba o pag-ampo kanunay. Maunay kabubuton kung naa ka na gugma sa kasing-kasing kanunay ka maghununa nga maikalipay o makapahigugma o makapahimaya sa Diyos. Mauna pagihan na ikaw usa ka makapugnanon. O mo pa ingon nini nga kining tibuok natong kalag kung nahigugma ka sa itong pagigugma sa tibuok natong kalag, ang umahon kini pakanuon kini ang atong kalag. Unsa may paagis pagpakaon sa atong kalag, udawat kita grasya nga makasantos diya sa pito ka sakramento. Dili nato dili kita magpakasala, dali na ang mortal sin. So, una kung naatan ni kumpa sa atong kalag, kanunay kining magpuyo ang atong kalag o grasya nga makasantos. Unsa man ning grasya nga makasantos? Nga mao ni makapahimayan ngadto sa lain. Usang bagay na udawat kita sa sakramento nga
nagpadagay ang grasya. Mao kini ang sakramento sa kumpisal o ang sakramento sa Santos nga Eucharistia nga maghatag sa atong galag o grasya nga maka-santos. Ngunit kung nahigugma ka sa imo galag, kini magigugma sa atong kusog. So, sa may pagigugma sa atong kusog, ang ipasabot niya, ang pagigugma sa kusog nato sa Ginoo nga sa matag samtang naapatanin ka ni bulia, manikamot kayo kita nga mo alagad sa Ginoo, mo ampo sa Ginoo o mo serbisyo sa Ginoo, manikamot kayo kita, mo hatag og oras para sa Ginoo samtang naapata nga lipon pa ang atong lawas kay luya na dili na kita makabot og kaluwasan sa atong kusog. Muna nga aron kita mahigugma ang matinaw nga ang pagigugma sa Dios ubanan sa tibok natong kasing-kasing, tibok natong galag, tibok natong kusog, ikan ni matumaw ang gugma nga ipabilin sa tibok o dili na kagulingon. Dili na kagulingan, dinagi sa pagpugong. So, kung naanata ang pagigugma, magpugong na kita. Walay utang pangitabo para makahasol ini kay kini musunod man sa Dios. So, muna. So, ang bertud sa grasya o ang grasya, ang mga bertud sa grasya o ang grasya. Ang tawhanong bertud nagpabato ng pinaagi sa edukasyon. Unsa ang tawhanong bertud? Pinaagi sa edukasyon. O pinaagi sa usa ka pagkamadawyanon kanunay sa ibag-o kini uban sa tabang sa Dios. Dili sayon alang sa tawo nga nasamdan sa sala ang pagsunod sa balaod ug moral. Ang gasa ni Kristo sa kaluwasan mitanyag kanato sa grasya nga makakinahanglan og makalahutay diya sa pagtinguha sa mga bertud. So, unatay grasya nagtinguha ta sa mga bertud nga nakapa higugma sa Ginoo which labis sa tanan. So muna ang atong tema karon. So daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug way mga pangutana. Brad? Wala brad. Kay mga virtual man ang gisgutan nindot makakantay na to. So muna nga diha nato makabot kini nato ang pagpahutay kung kita manikamot ning cardinal virtues. So ang mga maayong hiyas nga ngay natong bugtan. O daghang salamat o mayong gabi kini.